Gikasal nga giscam sila si Arnel o si Cherry Pie. Purisima, gikasal sila pero tungod sa nahitabo ang ilahang event coordinator maoy nag-scam sa ilaha. Yadtong Merkules, September 22, 2021 mao ilang kasal. Cuma sa suba sa photograph nga makita nato si sa Facebook page ni Tonski, si Sola nga si Arnel og si Cherry Pie. Maskap sa ilang coordinator na si Jose Fuentes na nagahagubigaw. Nakatrigin ka rin. So, atong kanaan. Reporter ka ninyo sa polis. Reporter ka ninyo sa polis.